ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Naanata sa ikakauhaan nga Domingo sulod sa tuig. Gipahinumduman ta sa atong ebanghelyo unsa ang tinuod na kalinaw dinhi sa atong kinabuhi. Atong iampo ang tibuok kalibutan nga magmalinaon unta, labi na gyud ang nagkagubot karon nga mga nasod ug dinhi sad sa atong nasod. Ang atong mga benefactors and donors nga hatagan unta silang tinuod nga kalinaw sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa nahigugma kanimo kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang mga opisyal miingon sa hari, angay patyon kining tawhana. Ang iyang gisulti makapatalaw sa atong mga sundalo, ug mauusab kini ang iyang gibuhat ngadto sa tanang tawo sa syudad. Makadaot sa katawhan nga nahabilin sa syudad kining tawhana, nagtinguha lamang siya sa pagpasakit kanila. Busa miingon si Haring Sidikias, kun mao kana, kamoy bahala kaniya. Busa gikuha nila ako o gidala o gitonton dito sa atabay ni Prinsipeng Malkias nga dito usab mahimutang sa lagwerta sa palasyo. Gimad-an na sa tubig ang maong atabay ug lapok na lamang ang dito sa sulod niini. Busa nalubong ako sa lapok. Migawa si Ebed-Melech sa palasyo o giingnan niya ang hari, kamahalan, ang gibuhat ni ining mga tawhana, dili maayo. Ilang gihulog si Jeremias sa atabay o mamatay gayud siya sa gutom. Wala na'y pagkaon sa syudad. Busa gimanduan sa Haring Ebed-Melech sa pagdalag tulo ka tawo aron kuhaon ako, aron dili ako mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, dali ug tabangi ako. Ginoo, dali ug tabangi ako. Nagapaabot ako, nagapaabot sa Ginoo, ug miduko siya. Aron pagtan-aw kanako, Ginoo, dali ug tabangi ako. Ang Ginoo nakabati sa akong singgit, iya ko nga gikuha gikan sa kahiladman sa kalaglagan. Gikan sa lapok sa kaluwasan, iyang gipahimutang ang akong mga tiil ibabaw sa bato, gilig-on niya ang akong mga lakang. Ginoo, dali ug tabangi ako, ug gibutangan niya ug bagong awit ang akong baba. Usa ka imno ngadto sa atong Dios, daghan ang mutan-aw diha sa kataha, ug mosalig sa Ginoo. Ginoo, dali ug tabangi ako. Bisan gisakit ug kabus ako,
Apan ng Ginoo, nagahuna-huna ka nako. Ikaw ang akong hinabang, ug akong manluluwas. O Diyos ko, ayaw pagpanagana. Ginoo, daliog tabangi ako. Kinudlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Sanglit gilibutan man kita ni ining dakong pundok sa mga saksi, isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato, ang sala nga naghawid kanato pag-ayo, ug daganon ta ang mga tinud-anong nga lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mata kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug maghingpit niini. Wala siya mulunga bisan pa sa iyang pag-anto sa krus ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay didto sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya ug naglingkod siya karon sa tuo sa trono sa Dios. Palandunga kung unsa ang iyang giantos, kung unsa ang iyang pagpailog taliwala sa labihang pagsopil sa mga makasasala. Bosa ayaw kamo kaluya o paglunga. Kay ang inyong pakigbisog batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, mianhi ako aron pagpadilaab sa kalibutan ug pagkaayo unta kon kini misilaob na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait nganhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo dili pakigdait ang akong gidala kundili pagbahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 kasakop mabahin 3 batok 2 ug 2 batok 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki ug ang mga anak nga lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babay ug ang mga anak nga babay makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babay makigbatok sa iyang mga binalay ug ang mga binalay makigbatok sa ilang ugangang babay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang
ang usas mga titulo ni Kristo nga iyang gihatag nato, gitawag ni siya og Prince of Peace, kanang prinsipe sa kalinaw. Muna kasagaran nato, basta gubot natong pamilya, moampo rin tas Ginoo, Ginoo in taon, mausab unta ning akong mga kaubas pamnimalay, kining akong bana, kining akong anak, tagai in taon mi og kalinaw. Ano? Mao dayon ay atong ipangadji or iampo. Pero agi klaro ni Kristo karon, dili di ay pakigdait ang iyang dala din is kalibutan, kung dili pagbahin-bahin, manag-away kuno ang amahan o ang anak lalaki nga inahan iyasang anak nga babae. Saman, nakasabot mo ani? Ikaw mo, pungutan ako na imong tupad. Yung na sabta na nimo, naunsa naman eh. Sige tag-ampo, magmalinaw. Unya ang gidad ay niya din sila o banday kalibutan. Kinahanglan man di ay nga magkagubot yun. Mao man din ay iyang tumong nga ni anhi siya. Tinuod yun nga mga igsoon. Nga naman, tanawa sa unang pagbasa, unsa may nahitabo ni Propeta Jeremias. Gikontrahan sa iyang mga sa hari, sa mga pari, sa mga propeta, gihug sa atabay. May gani kay naasay na luoy, gikuha siya balik, wa siya madayon o kamatay dito. Pero gihug siya dito. Si Kristo gihisgutan sa sa ikaduhang pagbasa nga wa gid siya mulunga, hangtod gyud nga namatay siya sa krus. So ang iyang wa paglunga, sige siya sulti, hangtod gyud gipatay gid siya. Mao na ang resulta. Basta mosunod tas Ginoo, patay kita. Nga, lingi ako na imong tupad. Na mosunod ka ni Kristo. Ang tanawa, ang sunod ka. Kaya mosunod ka ni, patay gyud. Nga naman, tungod kay ang gihisgutan ni Kristo dinhi is kalibutan. Ang kalibutan, mga igsuon, kining atong gipuy-an na kalibutan, dili ni siya iya sa Ginoo. Siya gahimo ani, pero dili na ni iya sa Ginoo. Giharian na ni Yawa. Ang Yawa na mo ay naghari sa kalibutan. Munang niingon si Kristo, kinahanglan gyud nga buntugo nato ang kalibutan. Ayaw mo pagpadaog sa kalibutan. Mao na ang resulta, mga matay kita kay ang kalibutan mupatay man gini. Mao na unang culture sa kalibutan. Culture of death, abortion, euthanasia, artificial contraceptives, patay gyud. Mga ligation, patay gini kalibutan. Gubat, no? Ang kalibutan mupatay gyud. Marites kanang marites, patay sana. Patyon imong dungog. Mao na kinaiyas kalibutan. Mao ginay ni adinhi. Karon gani nimba mo inighuman aning misa. Mbot unsay inyong buhaton ighuman. Di ka mo didto magsige na sa giyaw-yaw sa inyong balay. Di sa ka mo magsige na sa pangasaba dito sa inyong mga anak. Mga asawa siging yaw-yaw sa bana. Bana sad sige sang likay-likay sa asawa, adto sad sa silingan. Ngao na ang resulta, konsumisyon ng asawa, patay sa kaguol. Patay kining kalibutan. Ngao na ang ato di ay kalinaw kay si Kristo Prince of Peace man. Ang kalinaw di ay nga iyang gidala dili para sa kalibutan, kung dili sa mga tao nga nagpuyo sa kalibutan nga mudawat kaniya. Ang mudawat sa Ginoo malinawon. Tanawa si Jeremias, unsa may timaan sa malinawon nga tao, way kabalaka, way kahadlok,
dili maratol, dili reklamador. Sa dihang gialsa siya nya gitonton ngadto sa tabay, okay ra gid niya. Testingi ko no igabot sa inyo kanang inyong kuyog dito, inyong anak. Itonton ko no na ngadto sa lungag sa septic tank. Di ba, kisi-kisi ko na maayo. Si Pedro Kalungsod, patay sa to siya, bangkaw man to, relax ra sa gyapon. Si Lorenzo Ruiz, torture man tong maayo, relax ra gyapon. Ana, mauna siya ang kalinaw. Ang kalinaw di ay is in the heart, dili in the world. Kain kalibutan, gubot gini. Muna, aron ta magmalinaon sa kalibutan, matod pa ni matod pang San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa sa tuyang giingon. Amot San Pablo ba to? Murag di man to San Pablo, letter to the Hebrew. Niingon siya diri nga itutok ta ang atong mata kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug maghingpit niini. Wala siya mulunga bisan pa sa iyang pag-antos sa krus ug wala niya igsapayan ang kauwaw sa pagpakamatay didto sa krus. So kana mo itong tan-awon, ang tinuod ang taong malinawon kana bang mo desisyon nga mosunod siya sa mga pag-antos ni Kristo. Kana bang makasabot ang usa ka tawo unsa di ay ning pag-antos. Okay. Pangutan ako no na imong tupad. Ing naganahan ka mag-antos. Yeah. Sige na. Nga, hindi man mo manglingi. Kay anha ta diya dapita sipiat kayo kay kasagaran nato likay gyud pag-antos para nato murag way kalinaw basta naay daghang pag-antos. Pero sa tinud anay ang tinuod gyud nga kalinaw kana gyud ganahan ta mag-antos. Kay matod pa diri sa atong ikaduha gyapong pagbasa, wala niya igsapayan ang kauwaw sa pagpakamatay didto sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya ug naglingkod siya karon sa trono sa Dios. Ana bang kahibaw ta nga inigantos na nato naa jud ang kalipay magsunod. Usbo na ko ha. Inigantos nato musunod tang Kristo naa ang kalipay gasunod ana. Mao nay pinakanindot. So kung ang imong bana nangabit na ay kalipay gasunod ana, ayaw siya kasabi, ayaw giyaw-yawi, pasalamati Hinoon. Ing nasalamat kayo dong kay gitagaan ko nimo higayon nga malipay. Awa di ba ang imong bana malibog na. Ingon na siya, nayabag naman tingay ning asawa ha. Malipay niya gagas ang luha. Niya nga naman, kay agas tinuod ang luha, pero sa imong kasing-kasing nasayod ka nga ni ay gasunod aning kalipay. Kinsa may muhatag anang kalipaya, dili ang imong bana, dili ang imong asawa, dili ang imong mga anak. Kay matod pang Kristo diri sa ebanghelyo, mukontra man na nimong imong bana, mukontra man ang imong inahan, mukontra man na nimong imong anak, di gina sila mahimong source sa kalipay. Asa man nagikan ang kalipay? Naagikan ni Kristo nga atong gisunod. Testingin na ninyo, kanang ana mo ipag-antos, nang litan, inigtanaw ni mo sa amin. Masaman, kadawat ka sa imong naong. Kadawat, dili. Ayaw yung, ay pangiskis-kilay, ayaw na diya, kolor-kolor. Dawata, kay na ay, tinood, antosonon, ginogamay, pero na ay gasunod anak nga kalipay. Dili gikan sa kanindot sa pagkabadli sa imong kilay,
dili gikan sa pagpaputi sa imong naong, naay kalipay nga gikan Dios Ginoo nga mo'y naghatag nimo anang imong naong. Daghan kay mga gwapa kay mga naong oy. Karon mura nagkalabira ang naong kay nasakit og kanser. Pasalamat sa imong naong. Ayaw pagsigig usab ana mo gasto pag yung minilyon. May pag-ihatag lang na nimo nga simbahan ang imong igastos imong naong minilyon. Palit lang na nimog slat, hurot pa din atong slat. Kaysa sigig yung paningkamot aron mo nindot ang naong ini kasakit nimog kanser, murag yung ka balon nga mohiyos kunot na kay naong. Ay di tinuod. Muna lingi ay imong tupad be, ing na siya, ing na mubati ra ng naong nimo. Bisa kung sao na nimo paningkamot mubati ra gid ng naong nimo. Di gid na pwede nga di mubati. Mubati gid na. Pero kanus aman ka permanenteng nindot ang imong pagbati basta kamao kang muantos. Ana yun. Nya inig antos na nato unsa may sunod? Hangyo sa Ginoo. Matud pas tubag nato sa Salmo, Ginoo dali og tabangi ako. Ayaw pangitag tabang sa parlor. Gubon tiwasan ka ana, tiwasan. Ayaw pangitag tabang sa imong silingan, tiwasan ka ana. Didto pangayog tabang sa Ginoo aron tudluan ka unsaon pagpanindot ang imong naong, ang imong kinabuhi. Panalitag nag-away na mo maayos imong igsuon gagailog na mo anang katigayunan. Pangutanas Ginoo, Ginoo dali og tabangi ako. Haron tudluan kas Ginoo unsaon pag-antos para sa kalipay sa imong igsuon. Amo na ihatag dayon nimo tanan ngadto niya. Awa na kay imong kapuy-an, mura na kag si Jeremias, pero malinawon. Ang imong igsuon na ay puy-anan, pero gakusmod ang naong kay inilog man niya. Hay may imong palabihon, nindot kag puy-anan, nya kusmod kag naong, o wa kay puy-anan, pero smiling kag naong. Asa man imong ganahan na? Ka none of the above pa dir. Okay, mga yawanon masad kaayo mo. Mao na, salamat kaayo sa Ginoo kinibitang ato dinhing pagpamaligi aning slots. Kuan man ni siya opportunity nga kamaotang mosunod sa pag-antos ni Kristo. Kanibitang mo contribute sa atong kaugalingon para sa simbahan. Mao na gibuhat ni Kristo. Didto siya sa langit porting hayahaya niya ni anhigid siya sa kalibutan kay iyang ipaambit ang iyang kaugalingon. Nisagol siya nato ba? Mao na kini sang atong slat-slat usa ni kapaagi nga musagol ta sa dako nga katilingban. Nya kutob sa mupalit adi duna giyoy kalipay. Asa man gikan? Dili gikan Padersiano, gikan sa Ginoo. Kay ni apil man ka sa kalihukas Ginoo. Sa inyo sang balay, distingyo, kanang imong anak nga tapulan kayo, antusa, ayaw sige higyaw-yaw, pakan alang, atimana, ana, awa, di balipay kay ka. Nya kana sad siya, malipayon sa na, pero tapulan lang. No? Unsa may naana og tapulan, nga kabao masagkang mualagad. Nya, ingka mag-antos sa daanak padir, o lagi, pero malipayon man sad. Kay gikan mas Ginoo ang maong kalipay. Mao ni siya ang wa na kaayo makita karon sa kalibutan mga igsoon. Kasagaran gid nato basta wa na gani pag-antos, mura ditag moingon, blessed ayo ko. Gi-blessed gyud ko sa Ginoo. Ayaw oy. Og daghan kag pag-antos, congratulations, blessed kay ka. Pero wa na gani kay pag-antos na miligro na kas impierno ana. Kay pasabot, wa na kay cleansing sa imong kaugalingon. Ni pauyod kas kalibutan. Imong gi ubanan ang style sa kalibutan. Mo nang way ni kontra nimo. Pero mupadayon yung kagsulti
sa ug mupuyo sa kinabuhi sa Ginoo naagyoy mo kontra nato apan dili gid ta matandog malipayon ta kanunay so inaton ta nga ato ning masinati kanunay manindog ta. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Kristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, mapaubsanon kitang mudangop sa Ginoo sa atong mga panginahanglan, sayod kita nga dili niya kita hikawan. Busa mo ingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga madasigong mangulo kanato ang mga pangulo sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga anaa sa pangagamhanan, mga lagad sa katawhan diha sa kasibot o kaligdong, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga kanilang nagbaton o kayugot batok sa atong mga kaigsuunan, makabaton sila sa gugma o pasaylo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga banay nga nagkabahin-bahin tungod sa managlahing relihiyon, mahiusa na, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Chupilo Kamumot, isipon sa Dios nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga malinaw pahulay ang mga nangamatay, ilabi na kanila nga atong gihandom karon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Makagagahom ug mapaangorong Amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata ang among sakripisyo o Ginoo nga maoy panagbayluay sa mga gasa, pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkayab balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadaig sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa ilang wayhono nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kami tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Dios nga maluluyon, pinaagi ni ining sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo, sa pagpaningkamot namo pagpakahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga lingkod ta, niya atong dawaton, si Father Ligio Felisarta, na asya ipamaraig nato. Maayong buntag natong tanan. Ako si Father Ligio Felisarta, ang Parish Priest sa Holy Family nga parokya sa Bukirang Bahin sa Balamban, Barangay Luka. No? Bagong parokya, na-erected siya last 2018. So linghod pagud kayo siya nga parokya. Pero naa namin dito'y nindot usab nga simbahan. No? So, padayon kami nga nag-ugmad alang sa ato ang mga kalihukan, mga programa ug mga proyekto sa atong parokya nga bisan tuod pandemic ni atong nilabay mga tuig, pero nagpadayon ta sa ato ang mga proyekto. Umuna nga sa among nahimo nga mga project sa simbahan, wala pa mi ka completely makabayad sa among mga utang, no? Muna nga ani ami karon uban sa akong pipila ka mga membro sa PPC aron pagpangayo ninyo og hinabang, no? Sa magpatabang mi og bayad sa among utang, no? Kaluoy sa nimo Padre, imong utang tabang mig bayad. Mangayo mi ninyo og hinabang alang sa maong katuyuan aron makapadayon usab kami sa amo ang mga plano, mga programa o mga kalihukan sa among parokya. Ang inyuhang hinabang dako kayo ikatampo alang sa among parokya sa Bukid Sanglit. Ang amo ang mga parokyano dito, mga mag-uumar man. No? Naay mga tabang pero dili gyud masigo sa mga panginahanglan namo sa Bukid, no? So naa siguro may mga pictures nga ma-flash diha sa ato ang screens, no? Mga kalambuan nato sa ato ang sementeryo, paghimog mga bone chambers, mga nitso, unya doon sa kita'y gihimo dito nga sakristiya sa tong parokya, doon natin gihimo nga prayer room, doon natin gihimo nga guest room, unya ang pinakadako ni mo namo nga project dito mao ang ato ang stained glass project. Ang kontraktor dinhi sa inyong parokya mausad ang naghimo sa atong stained glass dito sa atong parokya, no? Ang tibok bungbong sa likod nga kanhi clear glass ang gibutang atong gilisan og stained glass, no? Nyawa pa sad mi ka complete bayad na ana, no? Muna nga mangayo mi og hinabang kayong tanan alang sa amo ang parokya dito sa Holy Family Luka Balamban, no? So kung ang palanglit doon na po mo'y dugang ikatabang pa, kay wa mo ka dala o para hinabang, ana pa mi diri hangtod sa katapusang misa karong gabi. Pasalamat kay kung dako sa ato ang Parish Priest, Father Siano, sa pagtugot niya kanamo nga mohimo nining mao mission appeal. Salamat ug may buntag. Salamat. So, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kalinaw. Apan kinsa raman ang makabaton ni ining maong kalinaw kadturang nahigugmas pag-antos o pagsunod ni Kristo. So salamat sa miantos o tabang sa nato dinhi, pinaagis pagpamalit og slots. Ang atong dopes as of yesterday nahalina na ta og 1,888 slots. So atong pakpakan naapay 53,112. Dako pa kay ni, pero murag di pa sa tingali ta mga matay tanan, turot na tingali ni. Sige lang kita palit kada adlaw or kada semana. Salamat kaayo ninyong tanan. Salamat sad sa niantos og alagad nato, labi na gyud ang atong PIMAG, ang atong mga Eucharistic lay ministers nga mao say atong frontliners, ang atong mga usherates, ang atong love offering assistants, ang atong lectors, salmista, ang atong mga sacristans, ang atong mga
SOCOM or atong IT na mao'y nag-facilitate sa atong social media nga recording, ang naglimpyo sa atong simbahan, ang nag-decorate niini. Nindot ba atong dekorasyon? Ay, ginaan niyo sa waya kay kamuro ba ga tampuan. So, nindot, no? Niya, ang atong choir, ang atong San Vicente Ferrer Choir, ang tanan nga nihimo sa ilang formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Roy o Mrs. Marcia Miyot and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Para di ay sa mga online parishioners, kung gusto sad mong mutampo ni Father Ligio, pwede sad mo mupadala, niya i-specify lang para sa parokya ni Father Ligio Ferlisarta. Kaya ato sa nang i-remit ngadto niya kung naamoy itampo para sa iyang proyekto dito. Okay, manindog na ta. Ayaw mo kalimot ha sa paghatag og love offering para sa upkeep sa atong parking. Aron kanunay gyud mong mahiluna og nindot ang atong paggamit sa atong parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.